Kanhi Cebu City Mayor Mike Rama mihagit sa kapolisan nga pusasan siya sa iyang pag-insister nga nagsugod na siya sa iyang pag-asumer sa katungdanan. Isip mayor sa dakbayan sa Sugbo, human ni-expire ang iyang unom ka buwan na preventive suspension. Anong report ni Alan Domingo? Kaya ako nung pinag-dinay, papupusan ko. I am demanding them to come over here. Mapusas ko. Mao kini may sugong pamahayag ni Kanhi Mayor Mike Rama kinsa andam magpapusas kuno sa kapolisan ning pagbalik na niya sa Sugbo kinsa minsister nga asumer na siya og balik siyang katungdanan. Si Rama nakabalik na sa dakbayan atong Nobyembre 20 gikan silang honeymoon didto sa gawa sa nasod. Nasakitan matod pa si Rama diha na sayran nga gipusasan og giaresto sulod sa mayor's office ang iyahang city administrator nga si Attorney Colin Rosell diha mibalik kini sa City Hall og gipasakaan og kasong usurpation of authority. Uban sa iyahang mga abogado, wa niini ilha ang gipagawas nga desisyon sa ombudsman nga nagdismiss kaniya sa katungdanan. Wala matod pa nila madawat ang naasong kabanduan dungan sa pagkwestiyon sa legitimacy sa pagpahurar sa DILG ni Vice Mayor Raymond Alvin Garcia nga mihulip siyang pwesto pagkamayor sa siyudad sa Sugbo. Wala mo tinaw si Rama kung kano sa siya mo balik sa City Hall. Diin mamahimo ramatod pa siya mo trabaho bisan asa. Kauban ni Rama si iyahang pagatubang sa media ang iyahang pamilya, mga kaabin ug mga supporters sa politika. Mo report ka sa City Hall, Mayor? Nga nung mo ko mo report? Okay. Nagay ko na kong rason nga nung di ko mo report. So, I'm now in Cebu City. And I will report. Kanus na, Mayor. Ha? Ang pangutanas katawhan, kanus Maopit ako inyong kuyog tang tanan. I am now assuming as the elected mayor of the city of Cebu. Mayor, what if takpon ka? Ha? What if takpon ka? Wala pa ako po. Pusasan ka? Well, Because you're ipadakop assuming ko, your office. ipadakop ko. Si Rama gipamtangan og dismissal from service sa ombudsman tungod sa kasong nepotismo diin nagtrabaho sa City Hall ang duha ka igsuon siyang asawa. Apan una nang ipasabot nila nga anaan na sa City Hall ang iyang mga bayaw sa duha ka mga nangaging administrasyon nga iyang gisundan. Samtang atol sa pagkutlo nining balita wa pay pamahayag nga giluwatan ang kampo o mismo si Mayor Raymond Alvin Garcia. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.